John, go. Pastor, say, kasabot aning kuan Pastor, Daniel 8:27. So, ang Daniel 8:27, unsa may imong pangutana ana igsuon? Mas gwapo ang tatog, mangutana kas doktrina ug uban pa. Pero kung gusto ka, ato lang gyapon ang isaysay kanang imong gitawag nato og Daniel 8:27 pero ato sang basahon. Daniel 8:27 ug ako si Daniel nagmaluya og nagdaot sa pipila ka adlaw unya ako mitindog og nagbuhat sa buluhaton sa hari og nahibulong ako sa panan-awon apan walay mausa nga nakasabot niini. So kini nga word igsuon, naluya si Daniel. Nganong nagluya si Daniel? Tungod sa mga panan-awon nga iyang nakita dinhi igsuon, nga dili niya kakasabtan. Kay kini magud nga mga panan-awon igsuon, alang ni sa katapusang mga adlaw. Sa Daniel 8:13, nakakita siyang panan-awon 2,300 days, evening and morning. So wa siya kasabot ana unsay hubad niya na. Nakakita siyang mga panan-awon dinhi igsuon nga usa ka mananap nga daghan og ulo. Nakakita siyang usa ka kanding diri igsuon nga matud pa dinhi sa mao nga kanding lahi sad ang iyang porma sa iyang sungay. Okay? Nakakita sa dinhi og karnero igsuon nga lahi sa porma sa sungay nga nagbinanggiay ni sila sa sungay sa kanding. Unya ang usa ka mananap banggi ang iyang sungay nya nitubo na sa tong upat ka gitawag natong sungay. So, si Daniel ni wala siya kasabot. Mamangani, giignan si Daniel sa Daniel 12, versikulo 4. Nag-ingon din ingon siya din apan ikaw o Daniel, okay? Himo ang tinago ang mga pulong. Unsa nga pulong? Kining belasahon sa Daniel. Himo ang tinago ang mga pulong og takpi ang basahon. Bisan pa, hangtod sa panahon sa katapusan, daghan mo dalagan o ngadtunganhi og ang kahibalo mo uswag. Naay mga damgo si Daniel og panan-awon nga gi-explain sa iya sa Ginoo. Pero naa say mga damgo nga wala gidetalye sa iya sa Ginoo. Ang katong panan-awon nga nakita na Daniel nga iyang nasabtan, for example, Daniel Kapitulo 2, nakakita si nagdamgo ang hari o pagdamgo sa hari adunay usa ka dako nga larawan unya nasamok ang hari kay nalimot sad siya sa iyang damgo gipatawag niya tanan nga mga astrologers mga wise man ug uban pa sa Babylonia og gihagit niya kung di mo makahatag og unsa to akong gidamgo nga akong nalimtan og ang interpretasyon niini usara ang balaod nini mga matay mo tanan. So silang Daniel nagampo sila uban ni Shadrach, Meshach ug Abednego sa ngayo sila kaalam sa Ginoo nga isulti sa ilaha kung unsa ang damgo kay surrender naman ang mga astrologers. Niingon ba nga kanang gipangayo sa hari di na mahatag sa tao kundi mahatag na sa Dios. O pagahuman ana gipakitaan ni si Daniel sa mao nga interpretasyon. Unya ang interpretasyon mo ni ulo, unya dughan, hawak og tiil. Ang ulo bulawan, ang dughan silver, ang hawak mao ang bronze, ang paa putaw, unya ang tiil sagol putaw og yutang kulunon. Ug ni padayag man sa Ginoo ang interpretasyon, so dingon siya nga ang ulo ikaw na hari Babylonia. Ang sunod nimo mao na ang hari. Wala pa niabot nga kinsa ang sunod. Ang history day nag-isgot nga ang nisunod sa Babylonia mao nang Medo-Persia, ang nisunod sa gitawag nato Medo-Persia mao ang Grecia, human mao ang Roma, unya ang 10 kingdoms dayon. So, naay mga part nga gi-explain kang Daniel, pero Daniel 8:13 wa na kayo ma-explain sa iyaha og kanang uban nga mga panan-aw dinhi wala ma-explain. Mauna nga kining imong gipangutana nga naluya si Daniel. Nagsakit tinuod gina, nagsakit si Daniel. Mao bitaw dinhi nga og ako si Daniel nagmaluya og nagdaot sa pipila ka adlaw. Unya ako mitindog og nagbuhat sa buluhaton sa hari og nahibulong ako sa panan-awon nga apan walay mausa nga nakasabot niini. So ang nakahatag niya kaluya katong gitawag nato og panan-awon. So mao ni ang buot gipasabot niini nga mga punto haigson. Gawas kung naa kay follow up. Go. Gibasa man naman yung Biblia, wala may ilinwat na kabasa, wala baklaris direct. Yan ang gisulat ni Daniel nga wala isa nga nakasabot. Yan ang honor, decide nga ginatuloy sa mga walay alamag. Imong
istorya ba puros mga payop. Exon nga ni. Pamata- Kanay imong gingon Juan 1:16, gituis sa mga walay alamhag. O dili na diha mabasa. Dito na sa unang Pedro 3. Ura og I hope wala sa di mo matuis ang balaang kasulatan Exon, no? 3:16 unang Pedro dili Juan 1:16, no? So wa man sa ko na-explicar din nga si Bacalares ni. Mo man gani nga kung ako pag-explicar di kani kalibog ni Daniel ako na nang gitubag. Di ba? Miya ang akong isa-isa dinhi sumala sa balaang kasulatan nga nag-ingon ang balaang kasulatan nga Daniel takpi una na. Kay alang nas katapusang mga adlaw ang mga tawo dalagan ngadto nganhi ug ang kaalam muswag ug wasag ko magisgot dinhi kay Ellen White. Mo bitaw akong gaignon diya nga dinhi sa Biblia sa pangutana pastor, pangutana mo sa pagtulunan sa Seventh-day Adventist ug atong tubagon sumala sa pagpamatuod sa balaang kasulatan. So ingana lang ka simple igsoon. I hope tingali igsoon ipakita nato ang atong gugma. Kung mangutana ka, ipakita ang gugma kay amo siyang ipakita ang gugma nganha kanimo kay nganuman dili man angay nato nga maguba ang atong relasyon tungod lang sa pagtuon sa balaang kasulatan, di ba? So at least pangutana lang sa Biblia, kuan na lang nang gitawag nato og mga pakapin nga storya nga dili maayo. Okay?